So, ayun guys. Wait lang, pila to picture to be. Arata, yes. Dula ta. Slam dunk. Nalay ko sa hotel karon and relaxing. Char. Ako sa hotel karon. Kawa ng mga kids. And we're going to play Slam Dunk. Mga tawag nga low budget streaming kayo. Sus kuya, may edit lagi. Okay, sensya na kayo ha. Low budget na karon. Dalion na to. Dalion na to. Yes. Dalion na to. Usang ni. Kadaghan ba? Yun. Actually, daghan tayo mga nakabutang na rin. Kanikan siya, mga reward ni siya. So, magdulaan ta para dili kita asa itong kuang oras. Dula ta. Uy. What happened? Walang network. Oh my. So, akong level karon na sa Superstar 5. And then, Titanic. Oops! Wala to big kasi pwede na to kung kasi pilion na to si kani? Did you see that? Ito nice. Oh, sentro sa karon ha si Uzme as usual. Pilita Uzme. Si Uzme ang sentro sa Rionan, no? Ang rivalry ni Akagi. So mo na siya. Uy, kalaban na mo sa Ryota si Rukawa ug si Sakuragi. Kani si Kuan Ryota paspas kani maksugin mo ilog. Well, kani si Rukawa lesud kini baglon. Si sa anami si Sakuragi pod pertining task layat ni gabi kani mga rebound ni kani yung kauban sendo alam mo kabalo naman ta all around kayo tapos si Mitsui atong 3-pointer. So kung lamang niya sa tungod sa 3 points kaya wala may 3-pointer sa kalaban pwede na sure win na kayo ni siya. Pero tanaw na to kung kaya ba ito yung rebound ni ambak uy ano muna yung gingon na waha. Oh, muning ako sa lisod kay baglon sa kawa. Sud kay timingon. O ta kay sendo ta. Kalaban ta sendo. Sendo. Nice. So na siya guys, andulan Slam Dunk. Asmo. Oh, ambak. Layap. Nakuha sendo. Nice. Layap. Nakuha ni sendo na pod. Nice! 2 points, Sendo. Sorry guys, low budget streaming taron. Baglan. Palak. Apa isa? Sige. Ay, dito man. Don't underestimate me. Mantuman ta guys. Mantuman. Nice pass. Baglan si Kon. Gawa. Pasa ni slalom. Na. Ay, potlig tail. Baglan mo ko. Balos lang. Li. Yeka. Did you think you could block me anytime? Likta tagbagol be. Nice. Tara, pasa. Balik. Na. Kayat. Pagpikay mo. Kuragi. Lagi. Okay ka. Okay ka. Nabalusan. Sige lang. Pinsa lang. Putlig. Timo nilisod kayo. Sud kayo sabayan si Rukawa. Dito rapit. Let's take our time in and get one. Okay, ultimate. Nice. Ryota, ginuknok ang bola, gipasa kay Sakuragi. Baglan. Tuan. Napaisa. Wala, ambak. Oh, ambak. Liya.
Sige, tira. Ambak. Ako na pod. Okay, nabaglan dyan ko galawgawa. Nice. Nice, Endo. Oh. Lamang tagpo na eh. Up. Up. Ah, sulag yung timingon. Uy! Okay, call me. Pate, may lugan ta. Dito sa ring. Dili. Huwag tayo magul. Up. Up. Baglan. Apa isa? Okay ka. Back. Pasa si Lalom ha. Keep passing the ball to me. Uy, gasyong. Lalom. Okay, keep them coming. Pasa Lalom. Nice, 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 Endo. Okay lang si Endo. Basta score mo po. Okay lang huwag na. Okay lang bugaong. Oh, Dili. shucks. Back. Tagan. Pangita mo guan. Hatag, hatag. Hatag sa. Underestimated. Hatag sa. Ayaw pagkuan. Lumlum mo guan. Bula. Na, tira. Ambak. Ako na po, bi. Paslak rin. Oh, natay ulti ha. Ultimate ha. Kanang ultimate guys. Pwede na ako nabaglo nilang mga kuan. Basta naka-ulti pa sila. Ambak. Agay ka. Rebound King Sakuragi. Agay ka. Underestimated. Suday timingan eh. Pag ultimate na sila guys, pwede po na ako baglo ng ilang ultimate. Ambak. Agay ka. Don't look down on others. Sige, papagulang. Uy, lamang na. Pasa kay Mitsui. No way. Awa lagi. This is the way Wala. a battle should be. Ay, Sendo. Pasa kay Mitsui kay ng tres niya. Pag-uwi 3-pointer ang kalaban. I'm Tara. needed. Lagi na timing mo. Call me number 1 point guard. Nice. Kanagawa. Nice. Lamang tag-isa. One stop lang. One stop. Naglagasong naabot na karigto si Kwan. Kuzmi. Let's get this one in. Nice. Ay, ayaw pugsa. Wala na. I don't rely on luck. More on Di pugos yun ni Kwan. Ha? Kaya no choice. Hatag siya. Hatag siya ha. O, ilog lang, ilog, ilog. Ilog lang, ilog, ilog, ilog. Ready rin yung ultimate to. Ilog lang. Alam, paskura. Kapit na. I never give up until it's over. Nice! Nice! 3 points! Itsui, nice. Screen. Nice! Buzzer beater! Game winner! Game winner! Lo. Nice team, nice. Mo to guys. Dawag nga itong team. Congrats sa ako mga kauban sa laing lugar. Thank you kayo sa pag-antos. Muna tawag nga low budget streaming. Also tayo low budget streaming. Wiki, magwapo mo yung streaming ko sa ilagon sa uban. Mo to siya. Sa oras na. Now time is 10:26 na. So, hindi na ito mapahulay. No? Matulog na ta. Hanggang salamat sa pagtanaw. Huwag na may mga pangutana guys. So, tilang ko kung saon. Rebound king ko. Rebound king ko ha. Ang stats na rin nakabutang. Rebound king. Nakabutang stats. 4 points lang good. 4 kabuk rebound. Sa rebound nila. Tapos, block. Kaduha pa mo kabagol. Sis, isa. Found loose ball. Kapod. So, mo to siya.
Daghang salamat kayo sa tanan. Thank you kayo sa pag tanaw sa dula. Ngayong gabi o God bless us all. Thank you.